Mga kaigsunan, usama na siya ka divine authority. Autoridad, pagtugot, aron ikaw manudlo sa pulong sa Diyos. Kini pulong sa Diyos. Doktrina sa simbahang Katoliko, property na sa Diyos. Unang kinihanglan, magpreparar ka og naakay ka ng authority. Moto'y gingon sa Jeremias 23:21 nga dili ka pwede manudlo kung wala ka gitugutan sa Diyos. Sa Old Testament na, diri sa New Testament, kung sa may gingon ni Jesucristo, anang mga tawhana nga wala gipadala sa Diyos og nako, mauna ang mga minit nga magtutudlo nga naa sa San Mateo 24:24 o musugot sila dili, isa sila nga nailalom aning lakda. Sunod, atong iyang giingon nga Dios-Dios. Ang Katoliko daw mag-Dios-Dios sa larawan. Unya, ipakita niya ang kakulang sa iyang kahibalo. Sorry bro, nga naman, wala niya gi-specify ang definition sa Dios-Dios. Kung unsa ning Dios-Dios, para sa iya, muluhod ka lang, muyukbo ka lang, Dios-Dios na. Unya, ng Koreano o ang mga insect, ay inikwa nila sa karate, mayukbo man. Dios-Dios na. Tinoy mga kaigsunan, Dios-Dios ba na? Ang Hapon, inikwan sa karate, muyukbo ko na. Dios-Dios na o dili? O, ikaduha, wala niya ihatag ang insakto nga definition kung unsa ang Dios-Dios. Naa sa 1 Corinto 8:4. Imong giingnan ganiya si Brad Chris, pagtuon. Pagtuon. Pero ikaw mismo, nahimo pud ka nga ignorante sa kasulatan. Kay ngano, dapat gani magkuan kang Dios-Dios, imong i-define. Unsay Dios-Dios biblical? 1 Corinto 8:4. Ang Dios-Dios mao ang paghimo sa Dios, paghimo sa dili, paghimo sa butang nga dili tinuod nga Dios nga imong himuong Dios. Tempa, 1 Corinto dali. Usa may 1 Corinto 8:4. Muna, Brad. Paminawi ni para sa sunod pagwali nimo. Ihatag ni para dili ka maingon nga bakakon. Tanawa dali kung usa ang Dios-Dios ha. Usa may tungod sa pagkaon sa kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Nahibalo kita nga ang Dios-Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Ang Dios-Dios nagrepresentar sa butang nga dili tinuod. Unya Katoliko mi, kining Biblia Katoliko ang nag-compile ani. Katoliko ang naghanay ani. Katoliko ang nag-print ani. Katoliko ang nag-approve ani. Usa dapat ang Katoliko maoy maghatag og husto nga interpretation sa mga mensahe ani. Tanawan ninyo kay nagpagusto lang og interpret. Kung sanay nahitabo, naana mo sa 60,000. Bisan isa ka letra, bisan na lang period, bisan na lang kama, anang protestante walay contribution ani sa pag-compile o pag-approve ni ani. Mao bitaw na nga kung kamo nagdiretso mo hawa nga dili mo magkonsulta, mo na nahitabo sa inyo. Pero magkonsulta mo dire, tanawan na karon, Dios-Dios. Kalayo na sa imong giwali. Kalayo sa imong pagpamatuod sa tinuod nga kahimtang o kahulugan sa Dios-Dios. Ang Katoliko maoy adunay katungod sa tanan ng mga lisod sabton dinhi kay nga naman
Ang Espiritu Santo mao may nagagiya. Kay kung wala sa imo ang Espiritu Santo, mo na nihitabo sa imo ha. Dili ka makasabot. Asa man nato mabasa, ng Espiritu Santo mao'y nagagiya sa iyang katawhan aron pagpahayag sa tinuod nga kamatuoran. San Juan 14:25 26. Ay sa lakaw brad. Ang mga pastor maglisod yun na sila tinuod pagsabot. Maglisod na sila explain. Ay tungod nga kining pulong sa Dios, lisod ni siya sabton tungod kay ang atong utok murag utok lang na sa tungaw. Kunya ang kaalam sa Dios ug ang utok sa Dios nako pas kalibutan. Ang saon man na nato karon pagbalanse. Saon nato na pagsabot. Gikinihanglan nga hatagan tag ayuda sa Dios aron masabtan nato ang iyang gahom. Masay gisulti sa Malakias 2:7 sa Old Testament, kung gusto ninyong masayod, bahin sa akong kabubuton, bahin sa akong kaalam, bahin sa akong kasuguan, o bahin sa akong mga misteryo, adto mo sa kay Malakias nga akong pare, ay siya mao'y gihatagan nako gahom aron maghatag ni anang kahulugan sa mga misteryo nga akong gipahayag kaninyo. Asa ta mo adto? Pare. So karon pastor, manudlo diri, mapahayag diri. Ang pangutana, nasayop ba ang Dios pagsulti niya? Nga kinihanglan adto ta sa pare makisayod sa iyang misteryo? Mahimong masayop ang Dios kung ato ng tuuhan. Kay ngano man, wala man siya magsugo og pastor, pare man. Nganong kining pastor mao may noy makontrol sa trabaho sa pare. Asa man na dapit ninyo gikuha mga kaigsuon na namo. O niya sa ako nang giingon ang San Juan 14:26 nagaingon din ha. Klaro, tanawan ninyo ha. Sa dihang si Ginoong Jesucristo, paingon na siya sa langit, huwag ipasabot, ato ng pagkayap niya sa langit. So naghatag siya final nga kanang instruction sa mga apostoles. Mawala na siya din sa kalibutan. Di siyempre, mabakyo ang leadership. Walay magdumala, walay matudlo sa mga apostoles. Pero unsay giingon ni Ginoong Jesucristo? Si Ginoong Jesucristo mga kaigsunan sa simbahang Katoliko, ang among kanang pagtan-aw na sa iya, ang among regards na sa iya, usa siya katinuod nga Dios o usa katinuod nga tawo. Dili siya tawo lamang. Usa katinuod nga Dios 100% o isa katinuod nga espiritu 100%. Karon usa may giingon diri. Kuan ni Brad, San Juan 14:15-26. Iawak na lang ni makahatag sa imo og kiya. O kinsa tong iyang mga kauban diri o mara. Tanang mga protestanteng pastor nga nagatudlo nagkaguliyang kay tungod nga wala nila ni gi-consider. O nya, paistoryaho nimo bright sila sa Biblia, pero ila maning lakawan. O sa may nahitabo diri, ang manlalaban, ang Espiritu Santo, ang third person sa Holy Trinity. Unsa may iyang giingon? Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa akong amahan. Ipadala sa akong amahan, sa akong ngalan. Tanawa na, wala napuwag ang Espiritu Santo o si Ginoong Jesucristo o ang Diyos nga amahan. O sa may gisulti dire, ang manlalaban ng Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinumdong kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Kinsay kaistoryahanan ni mga apostolis pare.
Naabay pastor dire, naabay Seventh-day Adventist nga na-apel ani dire. Naabay Jehovah nga nag-apel ani dire. Naaba si Tasi Russell dire. Kisay gihatagan og katungod sa pagtudlo. Mga pare, mga apostolis, dili pastor. Sumo nang hinay-hinay mo, kini nga programa, opportunity ni sa mga protestante. Aron maglambo mo sa kamaturan. Kay ngit-ngit pas ang litra ng kahimtang ninyo. Ngano man, wala man, di man mo maka-acquire og sanctifying grace. Kay naa mo permi sa original sin. Naa mo sa bug-at nga kahimtang. Maglisod mo og dawat aning sakrament kining grasya nga sanctifying grace. Kay ngano man, puro man mo pagsupak. Kay kinsang trabaho ng pagsupak. Kinsa man ang origin sa pagsupak. Lucifer, tama. Ang ingon maingon si Martin Luther. Si Martin Luther, ulang niya na sa pila na ka-generation. Pero ang tinuod ng mga magsusupak, mao si Satanas. O kanus ani nagsuko? Genesis 2:17. Unang sugo sa Dios ngadto kay Adan o kay Eva, makakaon kamo sa tanan nga naa diri. Ayaw lang ninyo kauna ang bunga ni anang kahoy. Unang sugo nga gihimo sa Dios. Unang sugo nga implementar sa Dios. Sa unang tao nga si Adan o si Eva, mga protestante o mga pastor, ayaw ingnang wa mo nakabasa ani. Kinsay nagtintal kay Adan o kay Eva? Bitin. Unsa may kahimtang ato. Giunsa niya gi-influensyahan si Adan o si Eva nga supakon ang sugo sa Dios. Kay ngano man, garbuso man si Satanas kay gusto makitupong sa kaalam sa Dios. Mauna ang kahimtang aning mga pastor karon. Sa tinuod lang yun. Mauna nga kining programa makahatag kung tani opportunity sa inyo aron maglambo mo sa kamatuoran. Wala magsugo ang Dios o pastor nga maoy manudlo sa kamatuoran. Wala magsugo ang Dios nga maoy muhatag og sanctifying grace, kining grasya nga makasantos sa tao. Walay pastor nga makapasaylo sa original sin kung dili ang simbahang Katoliko nga mao ang tinuod nga katawhan sa Dios. Kanang mayon sila nga kami ang tinuod kay kami ang nagatuman sa kabubuton sa Dios o sana siya kapag pamatak. Kay ngano man ang tinuod nga magtutudlo nga gihatagan sa Dios o katungod mao ang mga kaparian o ang tinuod nga simbahan or iglesia atong iyang ginaingon dire nga sila gyud daw ang tinuod nga iglesia, partial daw sila, part daw sila. Pagpamakak na kay ngano man ang tinuod nga iglesia na ay pare, dili pastor. So tanang mga pastor nga naa dire sa sunod nga kung di mo makaanay karon, pangitaan ninyo sa Biblia kung kanus nagsugo ang Dios sa usa ka pastor nga maoy manudlo sa kamatuoran. San Mateo 18:18. Nag-ingon ang Dios diha sa mga kaparian o apostoles. Unsay giingon? 18:18 sa San Mateo. Nahumana ni Ginoong Jesucristo og establish ang iyang iglesia nga mao ang iyang lawas. Way labot ni mga pastor karon. Kay kini mga protestante ning abot ra man ni og 14th a 15th century after ni Martin Luther. Kung nakamatikod mo kaniha, nagsulti siya dito, nagsulti siya dire nga kung matuo lang ka, luwas na o sana siya kabaka. Dili to luwas. Ang igagaw sa luwas ang dapat ato. Basta may igagaw sa luwas,
luas. Oh. Mao na siya. Unsay giingon aron nga maglig-on ang inyong posisyon sa Protestantism, aron nga mahimong epektibo ang inyong pagpanudlo sa kaluwasan, dapat bungkagon ninyo ang sugo sa Dios diha sa mga apostoles. Unsa man nga sugo? San Mateo 18:18 nag-ingon ang Dios sa iya mga apostoles o mga leader gikan sa panahon sa mga apostoles o ang mga succeeding leaders. Dili na siya maputon. Walay successor nga pastor sa tinuod nga simbahan sa Dios. Unsay gisulti diri sa Dios ni Ginoong Hesukristo? Ang tanan nga inyong itugot dinhi sa yuta, itugot sa langit. O, mo na. O ang tanan nga inyong idili dinhi sa yuta, idili ngadto sa langit. So mga kaigsuonan, naa diri sa simbahang Katoliko, ang tinuod nga authority kung gusto nato nga makadawat og kanang kaluwasan nga hingpit sila. Mo istorya naman mawali ra magkaluwasan, luwas na sila, pero wa nila i-identify kung unsa ang mga kaluwasan. Kay na may kaluwasan sa venial sin, na may kaluwasan sa mortal sin, na ay kaluwasan sa seven capital sin, na ay kaluwasan sa original sin. Dili na sila makahatag og insaktong description ay tungod nga walay nagatudlo sa ila og insakto. So ang giingon ni Hesukristo, ang tanan nga inyong itudlo dinhi, itugot sa langit. Ang tanan nga inyong idili dinhi, idili ngadto sa langit. Pantayin ninyo ang statement sa Dios. Ang tanan nga among itugot diri. Puri iso katong iyang negative stand bahin sa rebulto, wala gyud to siya epekto sa relasyon sa simbahang Katoliko dito sa iya. Nahulog hinuon nga delikado ang iyang kahimtang, ay ngano man naay tinuod dili niya itudlo. Buti pa sabot ang tinuod himuon niyang bakak. Delikado na siya kay unsay kahimtang nga naay tinuod nga pagtulunan, unya imuhang itudlo, mamakakaw niya imo pag yung itudlo, triple na imong sala dinha. Unsay kahimtang nga itudlo ang naay kamatuoran nga doktrina, imuhang itudlo nga sayop. So giguba nimo ang plano sa Dios, giguba nimo ang kaalam sa Dios, si kinsa man ka nga makitupong sa Dios. Unsay kahimtang nga sige guba aning 60 ka mga pundok ang teaching sa simbahang Katoliko nga gideklarar, mahulog sila dinhi sa San Juan 8:44 nga nagaingon, Juan 8:44, mao ni ang kahimtang sa mga pastor nga dili magtudlo sa tinuod nga kahimtang o dili magtudlo sa kining tinuod nga pagtulunan o kasuguan o lakta sa Dios. Unsa may kahimtang nila ni pareha to sa iya ganiha. Puro man gyud to siya pagsupak, puro gyud to siya pagpamaka. Unsay kahimtang? Juan 8:44 nagaingon diri, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug buot kamo mosunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran. Mao to, nadapig ba siya sa kamatuoran? Wala, di po ka makakuha og kamatuoran o dili ka mo santig sa simbahang Katoliko. Kaya naman, 1 Timoteo 3:15-17, nagaingon dito nga, Timoteo, ingon ni San Pedro, kung malangan ako, mahibaluan mo ta nimo magpanginabuhi, ilalom sa kanang
ilalom sa iglesia nga mao ang haligi o sukaranan sa mga kamatuoran. So, asa gikan ang kamatuoran, asa gikan ang hingpit nga kamatuoran, diha sa simbahang Katoliko, wala sa Protestantism. Wala. So, mao nang giingon niya diri. Mga anak kamo sa inyong amahan, mamawang yawa, o buot kamo musunod sa tingmuha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mo dapit sa kamatuoran. Kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kinaiya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang baka. So gawas mo sa simbahang Katoliko, dili gyud mo makahimo o pagpanudlo ka kamatuoran. Gawas lang. Makahimo ka mo pagtudlo sa kamatuoran kung sundon ninyo ang gideklar sa simbahang Katoliko. Sunod po, katong iyang giingon nga kining nagsimba sa larawan. Katoliko daw magluhod, simba sa larawan, ato na nang gitubag ganiha. Pero kini ganing Dios, dili sila makahatag og tinuod nga description o definition, samot na ang pagsimba. Kay wa man sila kahibalo og unsay tinuod nga pagsimba o unsa ning Dios nga pagsimba. So ang Diyos yung pagsimba, mubalik ta dito sa Exodus 33. Exodus 33. Pakikuan bro. Exodus 33. Mao ni ang tinuod nga Diyos, nganong dili man ni isulti ani mga pastor. Mao ni ang klaro sa pag-Diyos. Tanawa niya, Exodus 33:20. Katong na ay katong golden cup 32 32 dai, sorry ha. Ingon na ni mga kaigsunan, ang pagsimba sa Diyos, dili, katong iyang presentation ganiha, dili tumahaom sa kanang pamaagi sa simbahang Katoliko. Asa na to siya? Tanawa na? Imbis unta nga makakatkon siya ning hawa. Unsa bang klase ka magtutudlo na sa Dios? Ang mga tinuod nga magtutudlo sa Dios gipamatay. Wala sila mudagan, wa mulikay. Ya kini pila pa lang to ka teksto nilayas na. Kini mga kaigsunan nga kanang mga kaigsunan akong Katoliko o dili Katoliko man adere karon. Ingon ani ang pagsimba sa Dios. 32:7 no. Ingon ani ang kahimtang. Si Moses ipatawag sa Dios. Kay grabe na ang gihimo sa mga Israelita. Grabe na ang krimen nga ilang gihimo. Unya, pag adto dito, ni Moses sa bukid, istoryanay sila sa kanang Diyos nga Amahan. Ang mga tao, nga Israelita, nga sabot ni Moses, moingon, si Aaron, pare, baya niya, dili ni siya pastor, pare ni siya sa Diyos. Ingon ang mga Israelita sa iyaha, Aaron, wala mi kaila kung kinsa ng tawhana, wa sila masayor kung kinsa si Moses. Usa himuin kami Diyos, maghimo tag Diyos. Usay gihimo nila, gitapok nila ang tanang jewelries, copper, gold, diamond, ug uban pa. Gitunaw to nila. Kanya pagkahuman og tunaw, gibutang nila sa hulmahan nga